Tinuod og hingpit ang gugma sa Dios ug kini para sa tanan. Apan usahay kung lantawo nato ang palibot, nagkalahi-lahi ang sitwasyon sa mga tao tungod sa mga problema, kasakit, kapobrehon ug bisan sa kaaruhay. Nagkalahi-lahi pod ang opinyon sa mga tao mahitungod sa Dios ug sa iyang gugma. Kini ang pipila nga ikasulti sa mga tao. Sa akong kapobrehon, nabay Ginoo nagmahal? Halos na ana na ko tanan, nagkinahanglan pa ba ko sa gugma sa Dios? Sa akong pagkamakasasala, napa ba kay Ginoo nagigugma na ko? Okay naman ako. Ngano di ay? Isa di kalainan sa taong ay Diyos. Bisan magkalahi ang sitwasyon sa tao, isa lang ang kasagaran nga pangutana. Nganong dili man nako mabati ang gugma sa Dios. Ang tubag, gibuhat sa Dios ang kalibutan o kini maayo, o gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang panagway. Gitagaan niya kini o katungod nga mupili sa iyang gusto. Apan nisupak sila sa kabubuton sa Ginoo, ug tungod niini nisulod ang sala. Ug mao kini ang hinungdan nga nabulag ang tao sa Dios. Tungod pod niini nisulod ang kamatayon sa tao, ug ang ikaduhang kamatayon nga mao ang pagka-impyerno. Naningkamot ang tao nga mobalik sa Dios pinaagi sa buhat, pagsakripisyo ug lain-laing relihiyon. Apan wala kini hinungdan tungod kay wala may limpyo nga tao atubangan sa Dios. Bisan pa ing ana ang sitwasyon sa tao, dako gihapon ang gugma sa Dios. Ug tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang bugto nga anak nga si Hesukristo, nga maoy tulay sa nagubang nga relasyon sa tao ug sa Dios. Matod sa pulong sa Dios, diha sa Juan 3:16 hangtod 17, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kundili may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Paglaom nga hingpit. Tinud-anay nga kagawasan sa sala. Kalipay nga dili mabaylo. O kinabuhi nga walay katapusan. Ang sinugdanan sa imong kabag-uhan